Game Ball. You already know it's your boy Joe Boy, aka Cookies, back again with another episode of a Life of a Bye podcast where we chop it up, have conversations with bold and authentic individuals. Bye, Gani. So tonight we got our special guest tonight is we've been friends for a very long time, right? Um, Back in the when I used to be in the band, I was a drummer, and you he used to own a clothing line, and then you did your music stint. Then something happened to you. It was a turning point in your life, and now, karon, you are one of the biggest influencers here in Cebu who is influencing good pa jud. Ang uban influencer lagi kay social media, pero ikaw kay tinuod jud na ni influence to do better in life. And without further ado, we have here tonight Mr. Jid Durano. Joe Boy, God's Grace. Bawa na ka. Kayo. It's God's Grace. Grabe, Jid. Proud kay minimo, Jid. Walang Jid kakibaw. Sa una, tambay pa ta dito sa ito dapit hungkira ba to ila duder. Oh. No, tambay pa ta dito. Nya, Good old days. inomdom pa ko, nagsige pa kag figure out sa imong music ato. Oh. Nagsige pa kag figure out nang sige kag ingon ako bago ra ko ni buto ato. Oh, actually. Oh, bago ra ko ni buto ato kanya. Ikan ka to, bag-odyo ka naabot. Oh, nya ni sige pa na ang tanak ka sa ni vibe na ana. Nahay nga niyo na day vibe. And kanang grabe kay imong journey ba kay from kato hantod na karon na you're not only vibing but also influencing a lot of people to do better in life ba. So kana fighter ka na imong journey. So Thank you, Job. and congrats dahil sa mong bagong motor. Motor na kita, Job. Paitira to. So kita ko yung kapilay ka motor ba. Paitira G doon na. Parts journey, Job. Lipay bito ko, Job. Di ko ba mag-imagine ba kay kung gikan, kung asa ko gikan good. Oh. Kung na-flip ko ba. Oh. Ako ang murag ipangayas Ginoo good is kanang unsaon ni. Makalingkawas ba ko ni. Nya murag pranak ko kanang karon ba. Bonus na siya. So murag amazing good nga nabot ani nga point makaron nga nag-podcast ta about inan ni. Mura siya ganang miracle na bitaw sa akong life actually. So grabe kanang sa una. Grabe ba dito sa una kay kanang bago ra ka na huwasan na to sa imong pagka-flip. Oo. Nag-abot mo ta balik. Mo gani. Ila Joseph. Ila Joseph sa Bilyo. Paitira sa mga wala kay baw. Roommates mi sa sa ila Joseph. Okay. Si Joseph, my big brother. Ayun. Grabe yan. Tinuod na, Job. Grabe yan. Job, kinuntam ko ta, Job. Dili po ko to mag-gym, Job. Kinsa ikaw? Ako good. Dili pa ka mag-gym ato? Oh, ikaw ba mamukaw na mo? Oh. Sa mga gay mata rin yun. Ako pa yung hambog. Unsa man mo yung mga koy disiplina. Ya karon mo na nabali na. I think bali maron gyapon pero ni lahi sa siya nga path, Job. lahi sa napat. Lahi sa siya nga klase nga pagmatang sa'yo. Lahi sa siya. So, Which is, same gyapon good. Good. Gyapon. Pero kato, ako mga tanong ko, Oh. kano sa mga ni kanurag ni kuan jud na after, di ba, ni na flip ka. Oh. Nya nagtambay tayo la Joseph ato kato na panahon na nag-figure out pasad ka unsa imong ganahan buhaton na to. O bay ka nang, kung akong i-check ka tanan good, bata pa ko sa unang job gana, na-job yung pangita bita job. So sa akong music, mura siya nangita ko, buka ba sa akong nangita ba? Niya naka-realize ko ato katong nga points sa akong life pag katong nakita ta. Murag, di man ingon nga wako nalipay ato nga point, pero mura siya na may kuwang bay. Niya imata na ko ba, mura ari na lang ako kutob. So mo to, murag, one time lang nalay ni sulti ba nga, daggan jid. Way binuwang. Unsa man na ta ila Joseph ato? Actually, wala na ka ato job. Nihawa na ka ato. 1 year, murag months sila bay na. Yung murag daggan jid. Di nagkuan man mo ato Documentary. Documentary. So kung sa in the process ba to? Oh, dahang yung tabuan na bay. Promise bay. Ano ka ba na kamera sa dito timong art itong
sila Joseph, sila Shael. Oh. Niya na mura og na flip balik yun. Actually di siya flip pero kitawag siya episode ba. Ni-recall ba tanang gud kay even though wala ko'y substance ato sa akong life, mura siya inani gyapon yung life day. Wala na ko'y substance pero same shit gyapon siya ba. So moto nitabo kay ni turning point na akong life balik na sad. And then actually ni adto ko lang dudura to sa Toledo. No. Niya dito kay ako ra usa bay. Pag akong ex ni apas gyapon ex ato. Asa ato? Katong bago or di katong engineer ba? katong engineer lagi. Katong linga nilang na GR. Nya. Niya dito ko nakabantay ba nga I need to change something good sa akong routine. So dito ko nangita og pamagi ba nga kita nang naibag-o nga mo explore ko sa akong life. So ato ni suog dagan nya vaccine ko. Nya murag ko wako na addict sa process pero murag ko okay sa nida. Ana ba murag ako lang okay sa ning kasi vaccine da pero pag una kay koy kwarta to job. Yata palit kita katong gihatag nimo na mga Adidas. Kuha. Pay mo tong sulubang dagan na to bay. Bitaw? Madira. Nagamit. Vaccine ko mo tong naka-picture daw ako sa inyo mo. Nya hinahinay dito murag huot naman dito sa nun. Huot ba din na job? Huot ako. Balik okay. Hantod ang dagan. Nag-trail ko hantod. Ambot karon abot na ko. Dili trail pa ta job. Lagi nag-trail pa ta nila France pero kuha na mag-ato. Wala pa to job. Wala pa gid do. Actually, human ang dagkot ato. Okay. Pero wala pa ko ato nag documentary pero wala pa ko ato nag running journey. So kato nag trail ta pag-o pa to so good. Mo to mga first few vlogs ito nako. Lagi kinumdum ko ato nagsigag makakita mo sa mga content wala niya. Dito na ni buto katong si tawag na kanang mag narrate. Voice over. Voice over ka dito na kanibuto ato. Grabe sa kayo, was ako expect ba pero lipera sa ko murag are jud ko ibutang siguro job. Kisa may ingon yung dagan nga to. Akong utok kay job. Dagan. Pero kita nan dili ingon kanang we all have that inner voice biya. Ana gud. Ana siya murag nasa ilawom ba nga hoy mata na ana gud. Ana siya dagan na. Murag ana ba? Lihok tira ana gud niya. Lihok diha. Actually ang pagdagan ng wato job di siya dagang literal. Ni-escapo ka to ila Joseph. Kaya nga naman, puno kayong uto ka to? Puno. Daghan na kayo? Okay. Niya, mura ko ganang, daghan na kayo question sa life ba? Actually, wagtang ko for 1 week yun sila. Kaya na, kanang daghan kayo kag nasa utok na bud. Niya to kaya duder, mo to. Sa kasimana? Mana gitu ba? Basta kabaw. Si duder na, rapad dito. Sinaduder sa basta kabaw. Pero nag-story may duder na, one time. Nakita niya balik. Ana siya nga, bantay may mga dudes. Mga ana siya. Sa mga naibong kinsa si Duder, mo na rason nga nung cookies akong pangalan. Grabe gamayar sa kalibutan no. Kayo job. So tag-iya na siya joints and cookies na clothing line. Clothing brand na siya siya. So katong akong mga gisulod sa una katong bugo na music video kang Duder to na kalo. As ang hoodie ba no kato sa imong Snatcher Rap ba? Sa Snatcher Rap. Kang Duder to na kalo. Ay na brand. Hi Paps. Papi, shout out Papi. Hi Paps. Hey. Na nag-live si Jid. What's up, Pops? Bago rin kisa kuyog ni mo. Oy. Kisa na. Kinsa. Iyang bagong kwan. Aw. Ay, dili. Anyway, so mo to grabe no kang tungod di Duder sa no dagan sa tag mga bay. So tunay na Duder ba tunay. Duder. Nya balik ta. So dagan ka 2023. Actually, ba to 2023? May job, mga May good, May. Pero dagan naman ito imong content ato Jid. Sige na kag narrate og dagan. Mura siya lifestyle jud. Lifestyle siya ba? Kanang kita na mura. Kuha mo lingkuranan sa likod. Hi. Hello. Unsa na yun mo gani? Ay Christine, sangay di mo sa akong uyab di ay. We met welcome to Loud House. Yeah. Daro? Nara dia. Okay rin na. Pagkuha na lang mo lingkuranan nila dito. Para ay kani. Pwede ray kani. Okay ra niyo. Sa ato sa ni kuan ni. Sige. Okay. Nata bisita siya. Yep. Pag yun. Mga 10 minutes. 10 minutes. Asa this Francis? Mo ba?
Fans. Show, bisag. Show, di makita inyo ang comment show. Anyway, show. Ako i-flip ang camera para makita ka, Christine. Okay ra. Adi. Okay, we are live show. Kabaw na ka. Keep going the show. Paminaw mo. Nga to ni post ang ato ang kuha ni Cookies podcast. First time na ko. Paiter ni Job. Dadapit na Job? Tuder. Dili. Man na to Tuder man. 2023. Oh, okay. Oh, ganina na nag-rolling. 2023. 2023, kinumdum ko, nag-trail pa ta nila, Franz. Oh. Nag-hike ta dito sa Pardo. Dili Pardo. Ay, Pardo. Pitos. Oh, kato. Oh. Pamutan to? Dili to? Dili. Nya, moto niya. First time mo nakakita ni mo na nanay ni mo pa picture. Oh ba? Nato. Naaoy katong basta babae to. Kita to dagkot na dokumentary ba. Ay, oh, kailan ka to niya? Ay, kailan nakadaan na to niya day. Dili. Oh, kanang usat to siya sa mga kuwansad. They want the job. They Kinamdum ko. wants to. Sabihan to siya mga babae gani. Oo. Kato na nga untag butong mas job. Napit na to. Kato na ay pahuay ta kadali ato. oh. Oh. Tumoy to dapit. So mato dito na ko nakinulo. No lagi ni Fancy G day gana. Mato ra grabihan ni nakakuan na ni Jida siya. Moto niya taw-taw nawa na pod. Well, actually before pa ana nanagan man tayo kita nila Junix. Dili job. Or After na to. After na to. Birthday to na ko job. Kita to kuya to. Kay baga biya to nitukar ka sa X-Mart the spot. Nandun ka? Birthday na to na ko. Ikaw ako Junix niya si Makoy. Makoy, oh. I-drop ta dito. Niya ni kuan ta. Si Slex usara dito. Niya pagpadong balik din sakay ta siyang pick up. First time to ni mo dagan no. Lahos ka. Di dagan si Slex. Dili to first time si Slex job. Dugay na ako ng si Slex to. Wala ko na vlog si Slex to gid. Di pero di mo nga kibam dagan na to kay kuan pa. Murag na ako to sa point nga kuan lang siya. Atat pa kay ka to. Wag mo baging gasugol. Wala na layo na kay kay. Dili job eh. Nagdagan ako to job. Kay 2023 man na job. Oh. Oh, may mo ko nagdagan-dagan jud. So kuan ako ato yun. Nana ko foundation. Dili bay. Unsa? 2023. Di pa kakibam dagan kayo ato. Di ba kinumdum mo ato sige kag pangutanan nako. 2023 man ano? Oh. 2023 na. Actually, akong first dagan gud nga legit gud is katong 2024. May gud sa job. Kato runner na jud kato yun. Wala consider na jud ka na to na. Di kabaw na kog mga technique. Oh, dili technique kanang i-introduce na ko running. Katong gidandagan ta. Wala rato mo wala to dagan siguro tag dagan na to. Wala ray pakigod kanang murag padayon lang pirmi. Ana lang ba? Murag routine lang siya ba? Okay, kinumdum ba to na bago ra mi gasugod ikaw na nakastumoy murag luyo na ni Jid. Naguna ka ato mga 30 minutes gud ka naghuwat na mo to. Ambot ato yung ano. Oh, murag ka nang ambot kay sige ka gingon na sa imong utok ato na sige nganang yaw-yaw ba na ala sige padayon sige ana ba. Kayo. Ya kami na Junix ato layo. Di chika mo to. Oh, chika wala ko lakaw ra siguro to gamay ato. Social running ba? Socialize ba? Ikaw ay nag-loner kalit ra kag kawagtang. Kayo job. So, nya again, humana na mo kuha na pud mo backtrack na pud before ana katong panahon na kanang mga moments before ka na flip ba. Esa katawa lagi. No, katong di ba na-meet mo ni Joseph ato? Oh. Di ba nag-meet mo ni Joseph ato niya kamo to duha niya ambot asa mo ato niya grabe na nakuan jud si Joseph ni mo ato. Mo nako istorya na job actually. Unsa man? Ako share mo. May tabo ato. Nakailamin Joseph tungod jud ni Al. Oh. Kami yung Al ang unang suod yun. Pak niya pandemic to murag August siguro to. Basta birthday to ni kata na kanta sa bukid ba? Prince Ben ba? Prince Ben? Prince Ben wrote this part. Nya na pa GR ato? Wala. Ato nga time? Kaya himo man mo ato katong text meet? Di pa tama o job. Before pa ato. So mo to, gipailas Joseph. Ato nga time, nako niya murag, nagsisto may maayo. Murag connect jumi ba? Tana ko niya, unsay libro yung magbasa ron. Kay kato nga time, kay murag laong ko to sa akong sales gig, murag kog nag shadow work ba sa akong... Pero di pa ka ato na rehab? Wala pa ba eh. Pandemic pa to siya. Before pa to, murag 3 months before or 2 months before na rehab ko.
Niya mo to, nag-share me about sa akong story. Kaya naminaw siya day nakodaan na gyud sa makanta nako. Okay. May ngon Joseph nako atong time minaw ko nimo bay. Dugay na kaysanan. Kanta niyo nga grateful patira no. Kaya ako sa tanong ko sa vlog ato. Atong nga time niya. Mo to nag-connect mayon, nag-stream about life. Iya pag kung gikuha na gani, iya pa kung pag-upat to yang sa ni content. Ni share siya nga na siya rapper daw nga na meet daw no tana about nganong akong life daw di na ma-figure out. Nya murag biha niya na taga impact ato ba. Nya mo to mga after pila ka months to na play po kalit. Ni ganahan kay kumo storya na kay si Joseph mangoy usa sa mga ni dawat ni mo atugod. Kinumdum ko na ni storya si Joseph. Orag nakana siya na kanang unsa man ako jid. Mo gyud na ana ba. Nya sa kadako og heart ni Joseph gidawat jud kaniya sa yang family yun. Actually. Diba? So mo to orag pivotal pud to ba na sakto jud kay naabot si Joseph ato na time. Part sa story na ko bay. Kanang murag kanang murag ani na siya jud ba murag siya kanang kita nang part to siya sa plano. Kay wa jud imagine na to. Like akong imagine na to no kay nana ko tulid do bay. Surf permi. Nya sisiingon ba nga do ari lagi balag Cebu lagi bay. Kay imong career ba? Napa lagi pag-asa mo ko ba? Siya Gini ko ano, siya Gini niya murag ni-invite siya nako ato kay kanang time man nauli og actually ako kita mata karon job yung bag mo ni. Sige to ko bag. Karo kasi balik sa sa mas stress ko. Kay daw tanong mata nako niya. Murag si JR sige sa invite nako. Do ari lagi diri sa Timong Art House lagi kay sila pang duha. Nga ari lagi diri tog lagi ano kuan. Sila Joshua, sila turog. Wala pa Joshua to. Si kuan to si JR to. Nya na siya nga murag ari lagi diri nako. Sige ako panihimutan ako niya. Adto ba mo to Gentle to. Nya silingan ra pud. Nya ana actually ang tabuan na job kay nangaon miglarang. Ay una first larang naba-check up ko sa doktor sa mata. Ug sa akong psychiatrist. Nya ni si Gentle ang time man nag-shoot mi ato gikan og kuan Cold Nights nga music video. Kaming France. Dead Ways ba? Nya na si Gentle. Asya tol, tanawa tol. Kinsa ni tol? Lo, si Jade lagi na. Na mga untag larang na. Kasi mo ipakita si France? Di, si Gentle, iyang gi video call si Joseph. Pag ana niya, tol, awa kinsa akong tapad. Na-shock siya kinawa mo ka? Nawa ko. Actually, chat mo kung Joseph, anak ko niya, sangay, nako diri si Buron. Sige, welcome back, kalimot ko sa message ato. Pero katong adlaw, atong gabion na. Pinakalit to, mo to nangaon miglarang, akong gi-play ako mga kanta niya. Niya mo to, long story short kay one time to nga siwad to silang balay na sa basak to. Ana siya do, what if part lang ka sa Timong Art? Ano ko, unsa man akong maambag diri bay? Kabaw. Ana siya nga ambot lang. Ato li figure out sa ngay. Okay na lagi na. Ato la ipalot to. Ato na ma-figure out pohon. So mo to sa una, ako ang sound guy dito. Timong Art. About music, ako yung naglihok sa mga example na sila mga music thing na di nila ma-figure out, ako yung ma-figure out. Tinabangay rin ato ng time magid. Nya si Joseph said iyang guidance sa mga social media thing. Kaya sa una, di job ko ginang social media kay job. More on music job ko ba? Lagi. Nagi time di job nga sige lang ko himo music kada adlaw. Nya moro na akong routine dito music. Mo to murag na kuan sa ko to katong turning point ako murag og nabot to ba. Okay, mura yung sa manjud nga si music or sa manjud ana. Mo to siya. Petira sa. Nya. Humana na karon fast forward ta. Dagan ka. Nya. Katong dagan kay mga mangutana manggod nga labi na sa atong circle sa music industry na kanang labi na musulti lang ko ninyo na ang music depende sa type of music. Pero nadyo na sila drug of choice. Right? Which is ang dagkot. Nya, dagang yung mga kaila sa music industry na pro marijuana. Na ganahan dyan nga sila na ipagawas na kanang sitaw ka na. Illegal ba? I-make it legal niya. Moto, dagan kay mga ni nalain nimo, nasukot nimo. And
dagan kay ni accuse nimo na suyop ka na bato jud iday imong kuan nakapa-flip nimo. So kana unsa man nimo masultian na? Actually nahitabo bago na job. Bago? Oo, pero dili na ko kanang sana palauman ba. Pero ako mastorya na gyud kay Kasi bago na siya nangaway nimo. Oo, ana gyud. Abot anak ila sa tasid, pero dili lang ako ipalauman pa. Pero ako matubag na kay wala ko mahimo nila ba. Di na ko pwede pod nga mo anak ko nga mukuan man ko nga kay kabaw na ko job or ato lang yung close friend gyud kanang dili lang sa friend of friends kung close friends yun na to nga kaila yun ako nga nagkuyo jud tag sa una nga magtambay inom kabaw gyud na sa tinuod niya murag nganong ako man masakitan ko ana nga di man tinuod ana gud so mo na akong lately na-realize gud nga di jud na to ma-please na ng tao gyud niya part jud na siya sa ato ang kita na murag kung magsaka ta murag na jud tao ganang tao ba nga murag mo accuse mo ba nga ay nana man ka pero naka-learn ko lately nga part jud siya nga murag if kita nang ina naging life gud akong buhaton badayon lang ko kay if mapa-affect ko ana gud mura kog ma-pull down ba so ang positivity may mo negativity nya mura kog ma-clouded sa akong mga ipangbuhat nga choices nga unsa man kay nalain sila ako sila please naka-realize ko di mo sa pwede na ako usad nga ako sila please kay no matter how hard I try to please those people ilang utok ba di mo control powerless man kuan na actually bago ron nag-wisdom man sa ako ang kuan sa ako ang sponsor kay namin fellowship job ba niya ako silang gi-open up na unsa akong buhaton na kuan yo jid kana siya powerless kana so imo na let go let God so what you can change is only your thinking so karon akong gibuhatan na bitaw no akong gibuta akong shoes sa ilang akong buta akong fit sa ilang shoes ba naka-realize ko sa una pod inana po ko paras nila nga pro ba nabot po sa point kung mo share yung story nimo nag family therapy may rehab ko job yan ako ba nga dili man good kay ang mariwan na kuha man good kanang nakaayom na sa bantaw yan ang katong coach nga Jid enough of that humanata na ha remember unsa man na minimizing ka ano sorry coach minimizing mura ganang naibutang ba nga bisag dili gud siya dako gud siya nga problema gud imong gipakitaan og ganang rason ba nga para pwede siya makalusot. Ana good. Murag na kanin ko murag bitaw no. Sorry coach mo to anak ko niya nga ito no. Di gud maayo day. Pero ako niingon nga di maayo para sa uban. Ilam sila ilang own choice. Pero para sa ako which is mo yun na ang all about ang dagko commentary. It's not all about saying marijuana di ko ana good. Kana di na maayo para ninyo. Which is kung nakita mo sa documentary nagsulti siya sa about sa akong life. And giunsa ko sa substance which is di siya mayo sa ako ang life. Pero tanan mo ang marijuana yun do? Kana sa job taas kin sa nga storya actually. Pero kung sultian ni gamay ang part ba ani na sa job September 27, 2020 mo na flip ko di ba? So, gikay kadagkot ato? Wala job. So 20 days ato before birthday na ko kay akong birthday number 7 man. Nagadiring man na papabak. Niya actually dito sa asa ko mga amigos ako sa tong choice pod. Like tanan jud na nitabo sa life. Walay apil ako mga amigo kay ako mo na sa una kung I think kung before ta nagkaila BI jud ko sa mga amigo jud. BI jud ko sa mga subdivision mo na ang mama sa ko ang mga amigo ay mo dulang jid BI mga bata. So mura ko ana na good. So ako may influence sa mga amigo. Long story short, kanang time kay mura ko ganang katagod nakita ko ba kay pag before pandemic job 2019 akong lolo kay na stroke man. Actually ako nag-share, sorry. Na stroke siya niya moto kay murag na turning point bang unsa may tabo if akong lolo. Ana good. Kay akong lolo binabuhi nako. Actually sila next kabaw sila na. Imo lolo ray ni care nimo sa imong kinabuhi. Actually. Diba? Urag siya jud usa. Ang uban kay urag ana lang. Naa siya dito na dire. So tapag ko sa lolo matug niya pag stroke niya mura ko yaton si buhaton ako no. Dito na jud. So moto long story short ni stop jud na job. Kabaw tanan amigo na ni stop na ko dagkot inom sigarilyo tanan gyud. Uli na ko sa iyo madog sa una. Uli na mga 9:30 10 uli na ko pasin di mo inom na. Niya pag pandemic lipay ko sa nanjob kay
which is ironic ba malipay ko pandemic. Oh. Kay dami kay mga negosyo na hugat to. Ako nalipay ko job kay kita nang moy time na ko nga ako rebuild tong self. Oh. So while ang mga tao natog sila ako kay work hard kog maayo. Pak, grabe ka na ng job mo to akong pinakakuan. Dira na ako nakita ng Born Winners gani. Actually nga kanang unsa work hard nimo to? music adlaw ba? Kanang Before ba ka na-play pa to? oh, everyday ni matanaw sa iyo. Karon nga ni mataw sa iyo. Kumana ni tabo na sa una ba? O ako nang gibuhat na gyud. Mataw sa iyo. Akong lolo, akong iluhan ako job kay na stroke pa siya. Niya ako mangandam sa pagkaon. So ni tabo na sa tanan. Pak niya pag birthday nako, lo. Naalagi ni. Last time na lang. Sila alagi ni. Dagkot gud. So ni mo ko balik. Kay murag nang murag last na ni. Pato pag mata nako. Nako yung journal na actually nako journal. Ano ko, I smoked again. Then I thought it's really bad for me. What may tabo day? But I won't do it again. So mo to padayong ko sa life. Himo music pero me. I think nakahimo og pinakanito nga kanta to which is ang Born Winners pa. Pag gumana to, mo to siya. Na-flip ko ulit 20 days after. 20 days after? Sa 20 days after sa journal? Sa ako ang birthday. Number 7. 2020. Katong nag-smoke ko last ba, di ba journal mo ko? 20 days after ato, mo yung tabo katong video nga na-flip ko. Unsa may mo ang memory ato wa? So, kung ako lang kanang kita na murag ngano ako tong i-share is niya na kung marijuana ba gyud ang rason. Partly siya job is because ang marijuana man good schizophrenic na siya nga drug. Actually, nakoy ka ng report from my psychiatrist na about kung unsa nga drug. Pero di lang ko share good kay dili mo good siya more about unsa nga drug good. Ana ba? It's more about discipline ba. So partly marijuana mo naka-cause nako sa ako ang hallucinations and then partly sad kay drugs good addiction maka-cause siya depression ba. So kung mabantay ka kung ang life boring na kisanan niya dependent ko sa drug and then partly sa job God's plan gito. Kay di ba ni anak ko nimo 2019 nganundang ko before pandemic kaya kung lolo na stroke. Yampo ko to for the very first time. So pag ampon ako ato pag sa rehab actually kumuha na mga tao sure na rehab ka. Ako nalipay ka job. Kaya pag sa rehab nakita tanan dito pangutanan ako. Nga kita nang lucky tao ka nga na murag sila Google. How can I make my first million? Pak ngit halo na ni on day. Papak buhat yung ugma dayon. Basta di mga libro. Dito sa rehab ano ko ba? Tanan diri day. So actually God's grace gud tanan yung tabo gyud nga nakasmoke og balik nga nawagtaw ko sa bisyo. Murag gilig-on ako ang tawag og faith ba sa akong self good nga pwede ba jud ang pag-usab day? Change is possible day. So mo to ang point nga di ilus marijuana gyud. Actually naguba ako ang kwan ba kanang kita nang addict mo gud. Ako like open up sa imong addict sa unsa? I mean, ako open up ba sa imong community good nga unsa nang addiction. So di ba kung makabantay ta ang addiction kay mura man na siya addict man ka. Kay magamit kag kanang shabu or addict man ay di mo ka-addict kay marijuana or kanang ana good. Actually ang addiction di na ana job. It doesn't mean nga mosuyop ka addict ka. It doesn't mean nga marijuana ka addict ka. Pero addiction is a cause nga kita nang diagnose na siya. So kung man-diagnose ka addict ka SUD meaning na nakasakit sa utok. So may SUD na. Mo na siya ang addiction so say meaning SUD. So substance use disorder. So may tabuan na job kung na naka-addiction si mong nga sakit job mura na siya cancer. Mura na siya diabetes, di na maayo. So mo na ang mga usually ang mga recovering addict pares nako. Taas kami disiplina sa kagulingon gyud. Kay di mo balik ato. Kay meaning addict be mi. So compulsive mi sa among panatan buhaton. If na may ganahan buhaton kay ma-addict gyud mi. Like kaon, ma-addict mi kaon, iyot, ma-addict og iyot. Inom, addict og inom. Dagan, addict og dagan. Or kung imo tanawon ba, tanan sudlan, ma-addict so muna akaron akong gi-choose nga ma-addict ko sa maing butang. Kaysa ma-addict ko sa substance nga akong life matutuyok dira, way padulngan. So actually ako lai clarify ang addiction is a brain disease. Di na siya label sa tao. Brain disease na. Kay dahan kay mga tao gyud nga nakalingkawas sa bisyo. Diba kung ato lang isulti ka na mo na sila nga ay China makagutok. China? O kanang mo na yung mga story actually mga comments sa mga bashers nako nga ay mo na play pa kay China yung utok. China man. Ambot nila. Kay weak ba?
Hulo. Batay bombahan tag China na batay yung mga buhang. Pero ako masabot ba? Ako masabot ba kay di ang addiction yun di na sa binuang ha. Kung mo na kag usa ka tawo nga addi ka, lisod kina lingkawason. Sa among batch 40 mi kabuk, tulor mi kabuk nakalingkawas job. No. In ana kalisod ang addiction. Mo na di ko proud nga na-addi ko before pero na proud ko nga nakalingkawas ko. Kay di lalim matrap ka. Kung literal nga trapping, lisod gina matrap juga, literal nga trap. Dahan kay tao nga nangabuan, na preso, nangamatay sa addiction. Kung addict ka, mangawat man ka. Imong noon kada buntag kaawat naman. Unsay tama ana gud. Dahan kay tao nga pamilya nga sakit kay sa ano unsa man pag-ayo nimo among anak dong. Muna kung mga battles nga dili battles, mga problem nga gina-face every day sa akong message. Unsa ang pagtabang ani matawhan na. So man na dili kay ko nag-focus sa mga hates good. Nag-focus ko sa mga matabangan ako nga tao. So man akong community all about job. Kana mo story ta mo nganon fast forward ta karon na kay Born Winner Club. Nya ang kanang Born Winner Club nagsugod na siya sa unsa man na running club or unsa man na. Actually kanta na siya job from katong 2020 niya pag ato Manila kanang kuan siya. What if mo ni ako ang brand gid? Kay sa una pagod katong di ba ana open pa clothing lines for the virus. Dugay na jud ko nangita og brand name niya. Born Winner mo patira eh. So mo to nag-start siya as a shirt lang. T-shirt siya. Pag humana to, mura siya ganang pwede din no. Mataong sulob sa padayon music video niya. Actually way ni palit job. So fast forward dagan kay pa-print ato. Dagan pa-print ba yun? Mga pila mga 30 na siguro. Gatos ka pin ba? Hay bitaw. Kabos Joseph na. Niya. Siya sangay dead stock na gud na. Bot ni bay. I-sale na siya na ko. Di na pwede bay. Wala na miya to no. Wala na mo ato. Ni message na ko si Junmar bay. Dul, asan yung palit dul? Nahan ko ani bay. Bay dito ko na taga-ano gusto ko balik nga. Ang Born Winner tinuod gid ninong nga makaresonate gud mga tao ni nga ni fight sa life. Moto, ang Born Winner nag-start as a shirt and karon kasi kung unsa akong journey, ako sang gidadira. So karon nahimo na siyang club, running club, pero actually di siya running club. It's more of kita ng mga same people nga parehag journey nako o ganahag mabot sa life, which is growth ba. Sa mga tao gud nga kanang murag ang Born Winner di na sa ingon nga natawo ka para mabuhi. Dili ana murag siya ganang it's more about self-growth good, self-development. If ganang kayon sa life, mo ni siya ang amo ang statement nga mo keep going every day. Unsa man mo ma-recommend or kanang advice sa palitan ako? Ako karon mura ko og sige pagyapon ko pangita sa kuan kay sa music lang palangdaan. Ambot kung unsay sakto na term murag ako ang nilikay. Nilikay ko sa music ba kay mura pag kanang babasin siguro sa environment nako or nara ko sa balay pero dili ko ka himog kanta or unsa ba. Pero para sa mga uban na kanang pareha nako na nangita ko kanang lain ka adikan na kanang sakto ba. So meaning lost ka ana or finding ka something? Finding ana. Finding ko ana. Mo nang ako karon ang nakanindot aning podcast no kay finding nya karon makitaan sa nako na uraglo through sa inyong journey pud ba sa akong mga mastorya na wala grabe sa day sa giagian na ninyo no ana ba. So kana I mean going back ta sa ato ang pangutana kanang sa mga tao na naminaw karon na urag lost pagyapon sila gamay unsa man imong ma-advise kuan bay ako lang i-advise ang akong kita na nasinati or naagian explore new things ra gyud no. Okay di ba akong sulti kay na job nga gyud sa pagpadung diri explore jud ko di ba nako bonus na nun wala ka daw si Jade sa una nga nasa 6-pack kung binuhang lang gud pag sabiya ka nang like physique lang di may imagine ba wala ko usually mga tao kay mo cling man ta sa result which is result man gud ang pinakamayong mahitabo gud. Pero ako makasulti ko no. Para lang sa mga tao ba nga hopefully makaresonate sila. Pero I think makaresonate sila kay tinuod man jud ni.
when I started na nang good, na-explore, wala ko nagdahom sa result. Mm. Wala ko nagdahom nga mudahan kog 42 km, mudahan kog 100 kilometers karon July. Wala ko magdahom nga nakoy 6-pack. Ako lang jud gibuhat ang butang. Wala ko na-expect og anything. And then gihatag ra siya. Murag if you do something lang good nga murag malingaw ka niya, murag ma-love nimo. Which is mo ba ni sulti uban biya do sana sulti na jud nga na murag just do what you love. Butsa na yung basura. Ako moto ko na job kay masayang good sa una mo angkon jud ko usa ko sa tao bang kita nang grabe na kayo ka calculative ba. Oo. Kalkulado na gud ko sa nangod niya. Murag di na siya make sense, di na siya lingaw ang life. Niya lately murag money gyapon gamit jud kwarta ba tunay. Pero depende sa tao. Bro, ako happiness good kay kuha naman good kanang like karon makaon ko sakto nga kanang dili kaon lang kanang kuha na ginagmay kanang karon actually kaon ko tag duha ka kanang kita nang ma-satisfy lang akong needs karon. O ana na ba? Na kay power na palit ko usang kong ganahan paliton. Murag mo pa man ako ana good murag wala ko na-expect ba nga murag although na koy dreams good nga mapuhon inanin na pero karon lang good nga life good ako ra jud gilingaw. More good ako agad by binuang. And then sometimes mabot jud ka point di ko masultihan nga happy ko permiya. Mag-goal gyud man ko. And I think that's part of life good. So akong advice no, enjoy lang gyud umayo. And if naa na mga kasakit, i-feel ang kasakit kay mao nang life. And then mo sa una kung I don't know if maka-resonate ba kani. Ako sa una kung mo tong na-addict ko kay ma-happy ko, ma-sad ko, ako drugasan. Ha? Imong taon? Drugasan. Okay. Imna na ko akong smoke ka ako para mawag tang pain. Karon naka-realize ko ang life good is more about feeling those emotions ba nga amo din i-feel din nga magsakit ko day atay hila ko jud literal ako bay kapila akong hilak sa kwarto bay ako sabi okay pares biya ron dito mag-imo ko dito kuman kayata gyud mo jud mo tawa ko man ugma padayon tag mayo ana ra gyud niya ugma igdagan ako na i-feel mayo lami ay mo na murag gigil sa life pero nasa mga times pero mo na siya padayon lang gyud mayo mo na ko ma-suggest nga explore new things keep going padayon mo na siya explore new things you know explore gyud bata ka ba asa ba dong karon ang sunod pangutanan nimo is kanang consider na jud ka na kanang athlete nimo ka ang runner athlete man na siya pero kana considered na jud ka na athlete runner so sa dagan kung naiganahan mo dagan unsa man ilahang una buhaton murag unsa man nimo ma-advise na just dagan lang jud kung dili lang technical kung technical unsa man technical kuan lang jud okay gets ko job so sa dagan man gud usually ako lang itubag sa mga tawo nga nang tanan ako ani sa akong messenger murag kapoy kay ang dagan di ba ma feeling so usually ang dagan asa ko nabaon karon supposed to be di na siya kapoy lingaw na siya so if feeling nimo gikapoy kag maayo exhaustion meaning sayop ang gibuhat so pangita ang pace nga di ka kapoy yun okay nga igo ra ba nga ma-feel mo nga murag kanang talking siya nga conversational pace ba kana nga pace nga imo ma-maintain for ilang kilometers man na siya ang unang buhata and running is not about unsa ka kusog kay sometimes biya sobrang ta competitive hinay ni siya pas-pas ni siya mura na siya ang imong kontra bitaw kanang kumatan-aw ka sa mga fun runs ang kontra nila ilang kagulingon naman ako di ko mo nga sugay ni wala ra murag na conversation na gyud mabot na sa point na nga sugay mo ba no pero di siya ingon kusog nga murag kag majealous ba kusog siya murag nusa ako mabot na nga point no ana ba dili siya gud kanang style nga murag nahan ko murag siya kuan gud murag ang mga tao ba reflection sila nga kung mabadayon ka mabot ka na nga point so para maka-start sila dagan lang bisag unsa ang sapatos bahala na still to ba mo dira ba dagan mo dira kita ay mong pace nga conversational pace and then start from there once gani nga murag feeling mo nga murag wala may effort kayo imong pasang gamay ang to dira pohon if mabot na point I'm sure mas mo technical umayo ni lahi na sa nga storya lahi na po na katong mga sabsab kuan na siya kung sa life pa na bonus na siya sa mga naminaw karon na kanang atong ginatawag na
dili siya recovering addict pero kanang nag-go through inana na problema pud ba? Ano sa mga problema, Job? Kanang addict kanang mga wa pa sila na trap pa sila ba? Ay, kuhaan lang, kanila lang mo depress. Oh, ana siguro. Ano sa mga imong point? I mean, question. Di ba unsa man yung imong ma-advise nila na kanang kung naamon sila gipamati karon Kuhaan. Gets ko. Kuhaan. I believe man good nga I believe nga tanan problema sa life yatay na sa Ginoo para yatay shape. For example, kung ako sa una nangayo ko, Lord, ganahan ko may mong isog nga tao. Ana good. Ganahan ko may mong taog faith. Tao ko ganang mabot ko sa padulngan. So whatever unsay madulngan, tanan problems nga gihatag nimo, mo na siya. Dili ihatag sa Ginoo ang result, kundi i-shape ka niya para mapadung ka sa resulta. So kung na problema, be blessed. Kayo, mo na nini padung ako dito. If karon ako kanang maproblema ko, mo na nibay. Ay something dako may tabuan ni. So padayon kumayo. Kung na problema, padayon lang gyud. Di you need mo na ang kita answers? Okay, answers. Wa may answers sa life siguro ba? Di ba? So i-enjoy ang life. Kung na problema, lihok kang problema, try to solve it, and then if sa may tabo, and then padayon lang. Repeat. Ako kanina mambot sa point, mga lamian ang undang Di ba na lamian na yung stop di ba ganyan na before ta nag-podcast kay anak ka nga murag nagproblema kasi mong career, anak god. Patong sa imong kanta, anak pero parehata job. So anak gini siguro never ending ni job. No, murag mo sa nang ginauna na I think ang life is dapat you have to learn how to deal na anak jud na. Ana ba yan kanang kuan sad mao gyud job. Kanang ang imong reaction or ang response nimo sa imong utok sad kung gikan mo jud na sa utok tanan yo usahay kanang reactive na kayta sa tanan ala bati na kaya tong masturya sa atong kagulingon ana ba. So dapat we have to consciously kanang i-alter jud nato ang atong utok na dili lagi ni ato jud mo think jud tag positive or pugson jud nato na mo think ta na og kanang positive mindset jud ba. Murag na koy makuha na ma-job imong surya ba. I think awareness job, self-awareness. Nag-drive ko na job sa motor ko ba. Dako na learn job. Unsa man? Kay kita nang times nga as a human ba. Di ba katuig mo sulti nga murag kung positive ta. I think murag depende sa sitwasyon kay example ana ka atay tawan na gyud pero na siya motok. Na siya motok mo. Pero I think di na siya bad kay wa man mo sulti nga atay man ka. Nasa si motok. Manom ko. Di na ko sulti niya. Do, fighter ka. No, ikaw. Aware man ka sa imong mga bati. Muna ako nalun baguhay. Murag, kay ako sa akong point no, kay na mga times nga murag, kaning, example na, sa mo, kaning job, hindi. Nasa motok ba? Kaning buwangin, pero walang sulti mo. Sa una mo na ko ba? Kanin mo, Gidi. Mura man kaganang pugag utok ni mo I think mura siya awarely kasi imong thoughts. So dili na nimo idig nganong kauna-una mo. Malipay ko nga murag tiray aware na ko. So makabaw ko ba nga ako ang naay problema, dili ikaw. Ako ang naay problema sa self. So mo humble down ko ba nga murag relax lang ay na sulti niya. Kay di man imuram ng utok, imuram ng negativity. Ay na hatag niya. Muna ka murag wala lang let it be lang. Niya murag maka-learn ko ba nga mag self talk na gud nga akong healthy ko sa akong self ba. Eh di ba sometimes ganan ta mamayin tao ta sa atubangan pero sa atong utok stay ka ganun pero ang medyo din nga murag pranak ko akong learn na ba which is mong point ba is murag kung na nga thoughts dawata siya nga thoughts murag nindot tay aware na ko sa self then murag legit siya ba nga di na siya fake nga murag okay ra mo ko job good murag na siya dili na siya nga murag positive ba more on ko na siya ba kanang self-awareness. I think moro ko nga na-i-add ba. Need to self-aware gud sa atong thoughts sa atong tanang gibuhat. Ayo. Sana mo ta oras ron. Now, 45 minutes na ta. And mostly sa akong mga podcast kay within an hour. And of course, this is not gonna be the last. So, magbalik-balik yung ta diri. Let's say mga pila ka episodes kung ano punta. Kayo, Job. Lamat sa pagin ba, Job? Kayo. And last,
kanang unsa may pinaka most valuable advice na imong sulti sa mga tao na katong kung unsa kisa ani unsa may pinaka valuable advice na imong nadunggan na hantud karon mo jud gyapon imong gisigiyog. Okay. So, unsang advice ako nadunggan? Recall ko na da. Pag-orag yun na namang istorya, job. Partner na ako sa akong brand ba. Sa manufacturer, Handots. Orag ko sa job. About fears, yeah. Diba, usually, namtay fear sa life. Nga marag, sa metabo, ugma. Pero, I think we just have to have faith yun sa Ginoo. Like, literal faith yun ba? Faith yun. In what we do. Not just, Lord, ampo ko nimo like faith yun ba? Na whatever may tabo, ma-okay ka na tanan. Kaya I think mo gyud ang life gid no nga murag di ba sorry ta nga wa ta kabaw sa tong patabadong. And then tungod sa atong fear, di na ta maka-enjoy sa life. But if natay faith nga ugma i-provide na tanan niya. Ma-okay ka na tanan. Which is mo yung tabo na karon. Diba anak ko nimo nga tanan tani bonus na. And then wala ko naabot sa point. Wa ko nagdahom man ni ba? Makamotor ko. O magdahom nga ning palit sa akong brand. Actually nakakuha na pero imposible kay siya ba? Tabo gud. Pero naabot mo diri. Although na ko vision pero wa na ko strategically plan how I used to before. Nga yung button kita nila iniwan ako. Na ko faith gud nga na fit niya. Like literal nga salig lang katong kanta na mo. Okay. Salig lang gud niya. Enjoy lang gud. Okay. If di may tabo sa imuhang time span nga panahon na and then try harder. I think more good na siya. Jid, salamat kayo sa job. Sa imong busy na schedule karong adlaw ni ari jud ka para mo storya na to podcast na to. So sa mga naminaw karon asam ta maka-follow nimo sa Instagram or sa Facebook. I-search lang ninyo Jid Durano sa Facebook, Instagram, TikTok. Na ako TikTok ron job. Na ako 30,000 followers. Hindi na mo jud ka TikTok yun. Pero nibalik na ko ba? Balik ka. And then Spotify, YouTube. Actually, tanan Bisaya atong suportaan nga mga tanan artist kay more na siya show. Tinabangay na tanan diri. And then let's spread nga kita nang love. Let's spread love. Let's spread the mentality bang padayon gud ta. Moro na akong makabilin rin yung laway. Asa ta kapalit sa mong t-shirt? Okay, sa akong shirt kani. Born Winner. Yep. Actually, akong sulod ko rin yung nagan na job. So, Born Winner mapalit ni sa Shopee. So, i-search lang niyo Born Winner and then napod ni siya sa Guadalupe sa Andot Sports Office. Okay. So, dito. Tanan. Nice. Jid, salamat kayo. Salamat job niya. Keep going ta. Keep going ta. So, sa mga naminaw karon, if you wanna follow me, go follow me on Instagram, A Life of a Bi Podcast, Facebook, YouTube, and Spotify. So, see you in the next episode, guys. Peace. Keep going. Let's go.